sa kaawit. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usakawit ug ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si John Bell. Sa di ba ako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ikaw lang at ako. Recorded by X Thunder Gaming. Ma? Nanghipos lagi ka sa mga gamit. Bularga ko, Jandel. Asa man ka mo larga, ma? Muadto ko sa Davao. Oh, Day, di gede ka papugong, ha? Mularga gede ka? Kinahanglan nga ako din buhaton do para sa atong pamilya. Musabot ang atong kalisod kung dili ko manrabaho. kung saan sa trabaho ang imong sudlan, ma? Dahil butabang na ako pasudlon ko niya katabang. Maong kamo lang sa diniha, Jandel. Kung di lang day ka mo trabaho, ma. Kung di nilang day ka sa ato. Musabot nga di ta makabayad sa atong mga utang kung dili ko manrabaho, anak. Ma, Ang imong ubang igsuon to anak puyo sa imong maguwang. Kay dili may makapaeskwela si papa nimo. Mong kinahanglan gi kong mularga. O kamo lang din si papa nimo. Kay kinahanglan kong manrabaho aron makatabang ko sa atong kalisod. oh, ma. Kinahanglan nga ako ning manugon na. Pero matam nga ni na kog mais iniguan. Yung dati, pahuwayo na doon kay. Pilit na kayo. Gamay na lang ni pa. Ako lang ning tiwason. Ay, Oh, naunsa man ka, ha? Nga nanghupaw ka man. nagunahuna lang ko sa itong sitwasyon pa. Luwi kay ta. Pobre kay ta. Saon manak. Mao man gihatag sa Ginoo na to. Dili ko makaagwantay ning kinabuhi pa. Unsay buti mo ipasabot do? Dili ko makatugot pa nga hangtod sa hangtod na lang nga magdumako. Ha? Muat pa kong bukid nun pa. Mangita kong trabaho dito. Oh, oo niya. Asa man ka moabot? Muat to lang ko sa akong maguwang pa. Kang Ate Inday. O niya duha na bunga mupuyo dito. Kaya ito aman ang imong manghod nga si Romel. Okay na tingali na po yung musugot na ito nga to sa ato eh. Ayaw ba yan mo pabadlong sa inyong maguwang dito, ha? Opa. Uy, ikaw ang guday ni Jandel. Dayon diri. Salamat eh. Nganong naabot man kagalit din ni sa bukid nun? Mangita lagi yung takong trabaho ti kay kapoy na kay sig pangumaoy. Timing kaayo. Kay nangita og tao ang gitrabahoan ron ni Romel. Mahinoon ti. Hain mo din si Romel ti. Ani trabaho pa. Ani ano ba taod-taod? Mayo nun nga, ni kakuya. Kay, imingaw na kay ko nimo. Ako sa dong, mingan na sa gay ko nimo. Dong, ano ba na kinangan paug tao ang imong gitrabahoan? O kuya. Tabangin ko dong be, kay gikapoy ko sig pangumaoy. Sige kuya. Tabangan ti ka niya, makasuod sa kong gitrabuhan. Recorded by X Thunder Gaming. Salamat din taon nga nakasuod din kong trabaho. Inagsildo na ako. Mapada ako ni Papa. Ug magnihini sa kog palit og mga gamit na ako. Ug ingon man, cellphone. Nakasuldo na di ay ka? Ote, Pahuwa mo sa kuda dong bi. wala. Magpadara ba ko ni Papa te? Ang mag-imo ng ipadata na ni Papa. Patalo ka may kud. Ambilang ng uban. Ako'y gunit, ana. Parehas dito kuya. Ha? Nga akong sweldo, nangaram ni ate. Hatagan ako niya allowance na ko. Nga naman dong. Anong naaman niya? Kay,
niyam ko puyo din eh. O niya sa ko nagkaon. Oh, Unsa man ang imong gipamalit, Jandel? nipalit ko bugas te o sudan sad kay sweldo man ako te. Ay, wa na lang unta ka mamalit, ana. Uy, Ha? Nga naman te. sa sunod, hatagin akong kwarta. Kaya ako yung mangumbra kung unsay angin paliton. Visit! Oh, May gani kay sa yuta nga nakauli ron kuya. lagi dong. May sa din noon aron matabangan na to si ate sa mga likonon sa bahay. Visit! Mga way ayo! Uy, Lo, si Otang nagyaw-yaw ko yun. ano mo ka na si ate? Mga way gamit! Oh, te, nga naman ka. Te, unsa man itabo nimo? Ah, maayo kay ni mong mga way ayo. Oh, te, Pamahawa mo din ha? Kay ka mo no kahasol-hasol man lang mo na ako eh. ha? Gatugantog ka lagi mo sa kong gastuhan din isbay. Maong panglayas mo din he. Nipalit man sa gubunso mo din ite. Basta kay panglayas mo din he kay gihasola na kay ko ninyo. Oh. Samok! Nagkagtao din isbay. Muhawa gyud din ni kuya. O dong, nanong da ikaw di ay. Di kang pahawa din eh. Dinhilo ko kuya eh. Kunta ko nang nakuha niyang batasan. Iyang pangasaba na ko kay kumuhawa ko din eh. Wa mo ko kapuyan. O ikaw, basta ako, bupahawa ko din eh. Nya, asam sa kapuyo kuya. Buhato ko sa ilan ni Auntie Beth. Ay, wa na problema, we. O sige, ani ka lang po yung sabay. Salamat kayo, Auntie. Mayo no nga okay ra ka silang anti-breath kuya. Nalipay dito sa gay ko dong kay buutan mo si Auntie. Nga ikaw, kumusta naman ka dito sa ilang ate? Na, murag yabon kuya. Magsigig yaw-yaw si ate. Magsigig ka suko, bisag. Huwag klarong hindan. Mo ba? Nga, magwantar ka na. Ako lang sa ning agwantahon kuya, og pila ka adlaw. Kay, muhawa niya ko silang ate. Ha? Nga, asa man ka pa yun? Bato kog Davao. Narbaho ko dito. Dong Jandel, nanawag di ay ito si Idna ganina. Sa may tuyo ni Edna, Auntie. Ganahan ba kuno ka nga mo ato sa Manila kay naa sa ipasudan ni mong trabaho? Unsam-sang trabaho, Auntie. Houseboy lagi kuno. Pero arang-arang og sweldo. Kay Manila baya na. Sige, Auntie, maadto ko. Manangit lang ko sa akong gitrabahoan, ha? Nga, maadto ko Manila. Abi na kung dili ka musugot, nga pasulon ka na ako og trabaho din sa Manila. Balibaran ko kani, Manila na ko ni. No good. Sige na panyandam lang kay ugma ihatod ka sa mahimo nimong amo. Ang trabaho mo lang dito ay maglilinis ka sa paligid at linisin mo yung kotse. At pag nagugutom ka, kumain ka lang ha. Huwag kang mahiya. Salamat, sir. Huwag kang magsiya sa akin. Kuya lang. Opo, kuya. Kung wala ka ng trabaho, pwede ka na magpahinga. Salamat po. Salamat din taon kay nakatumong kog buutan nga ano. Ug di sa gay kapoy ang akong trabaho din eh. Magkalingaw na kog Facebook eh. Una ko matuog. Uy, di may gwapa nga niagi sa akong newsfeed oh. Ang pangalan niya eh. Ako ni message be. Ila, nireply eh. Ganahan ka makig-friend ako? Uy, bisaya ang din eh. Ako ning tawgan din. Kumusta? Okay nga. Mo gini ang tinuod mong pangan? Mariel? Oh. O ikaw, mo sila tinuod ni mong name, Jandel? Omika, asa ka karon ha? Di asa Bukol. Asa na inyo, hanga? Taga Davao ko, pero niya ko ron sa Manila.
mo pa? Okay ra nimo man nga tawag-tawagan tika kung di ko busy. Ay, pwede na kaayo, uy. Pwede sad i-on na nimo imong kamera aron makakita ko nimo. Sure. Ay, naunsang ko eh. Sigil man ko gunahuna ni Mariel. Pero may naman siyang maghasol na ko. Guwapa kay siya. Dili ko pulaan nga magtanaw siyang naong. Ay, nahigugma na kako niya. I love you, Mariel. Chandel, Bala nagmasuko ka ako. Ang importante nga may bawo ka sa kong gibati diyan mo. May chance ka ako. bisan tuod o papata magkita sa personal dyan, pero gaan kaya nga akong kuot ni mo. Huwag naipaw ko nga love sa din akong kibati para ni mo. Kung mo na, kita na? Ha? Oh, Chandel, ako na kang isugot. Salamat, Mariel. I love you. I love you too, Chandel. Bisan daw naglayo ni Mariel sa usag-usap, pero nagkasinabot gyapon ang among kasing-kasing. Ug sa pagkakaroon, niya po ko sa Manila, ug nagpabilin pa gyapong lig-on ang among relasyon. Dini na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Higalan kaagi ni Jandel nga taga Surup, Gobernador Generoso, Davao Oriental. Uban sa awit nga iyang kitangayo, awit nga regalahan, ikaw lang at ako. Ang mga kaagi gibahada na daw sa radyo ni Ricky Persuelo daring ububus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala at mga sukin di paminaw? Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na inyong tulamanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard.